Sige na. DY. Kiin. DY. Oh. Manawa mga itang hinabang sa kuan Sige. sa gobyerno town bang na watas bagyo. Lugar, asa nga lugar? Biasong Kumpletong lugar na eh. Karon nga Kisua. Subdivision ba Kisua? Sa Urban. urban. Asa Biaso dapit Krokolandia no? Oh. Napunta ng tao may baha. Tubig di ako to ba? Asa diha? Atop na ni Gimaw. Di ay, di mo dapit pag kusog sa kuan. Sorry sa tubig, nagan tabi sa babaw. Mao din niya. Oh. Mustaya. DY in. Biyanin tao ng mga sanina. Saan apo ni mo ni? Kinina akong anak ay. Kahapon. Live. Wagi rescue ni Manapon. Why rescue ninyo? Mutanaw ka ko soliday nga na ari. DY in. Service ra mo sige. Wala mag nay kuan dire na nakalas. Nay casualty. Pila edad? Pila edad? 40 to kapin. siguro to. Ay mo ni anak nay? Kumagad. Oh, magad. Pila edad nay atong na Rajib. Mga 30 taon sa kapin. 30 kapin? Masa kagawas ko Na trap siya? Tanaw ka. Oh, Sige tabang yo sa pagkuha ni ang lapaw sa to. 170. mao ba? Ya, wagi ayudan ni abot. So, Wa. so may panawagan nimo sa atong Pakita. Mga taga-ante lang hinabang kapatid mo paitaw at kaon. May kaon, priority ang mga kuan re. Wa man ka trabaho kay Unta priority ang mga nakuan re naigo sa kuan bagyo, wala hinabang. Gipili ra pud ang uban. unsa man gyud inyong number 1 gyud nga panguan dire? Kana kinahanglanon gyud kayo ba? Pagkaon tubig o kana mga sanina. Pagkaon tubig o mga sanina tambal. Tambal. wa gabi sa dina na. Gabi pa na ko sa niaw gahapon pag gini wa silis. Ato po, lapaw at tubig sus. Oy, age. Pagi ado. Lugar sir, natpasabol lang. Dili pasabol ang lugar. Natpasabol lang. Dito pa dong. Di ba eskwelahan na diha? Slaughter. Mo na inyong evacuation center. Kauban, bakit dito? Iya. Kinilangan tubig, ilis ko sa tila kay Okay, taas sa pod. laman ng tubig. Dili babaw. Pila mo kabuk bubong din eh? Mga pila gyud mo kabuk kabalayan? Pila kabalay? Sinto 16. 116. Tibuok na na, tibuok. Dire na napitan loyo. Adi ni urban dire. Napita urban sa Kini gumutuyo ka dito lahi na na. ang urban ko to ba ning Karon ra ba ni nahitabo dire nay o kanunay ni dire kada na ay kaduha na yun eh. Pero sa una, pag-audit yun na ni pod. Sila diya sa ubos, apikit sila. Di sa wala. Wala kayo. Sa mga wala maapita pilang baha. Ang ubos. Ito ba na nang balay kanang kuan ay. Manay tao kanang naglakaw kana patong ubos. Kana diha. Wala tawa ng tubig. Pero sila sa mua padung ba wala na maapit. Wala ra na apil. Karon ra. So katong sakyanan dito nga multi-cab dito ni Tikangkang o katong kuan ano sa man to na dato sa parking na Diya na to ay kanang instruct lang diya. Diya dito kanang guba man. So sa tubig sa taga, DY in. So nakuan to siya napadpad to sa tubig. Daso soog ba? Dasog. So sige na, i-save name na to nay. Ha? Oh, Si Pina, direktor. pila edad na to? Wawa. Sa Inoy. 69. Kadawat na nag-senior na eh. Sige nagdawa. Sige, nagtawa. Sige, o niya. Ani lang yun eh. Amping lang ta kanunay. Bahalag ko. Importante. No, importante nga Wala makuan ra ni. naaway na kalas, no? Importante ako pamilya okay ra. Kompleto ra gyapon mo ba? Hastang iro na natuog pa gani. Basta iring ay, manang kugos ng iring. Bahala na nga to mga noog niya. Dagang mamalit na tagtag 5 so kay okay. Naglaban na sila. Oh. Nahala.